Ma, nakaw ka? Ay, dami. Oh, telepon. Nakaw ng gwapo, ma. Bye. Tara, ma. Let's go! Upo ka intro, pre. Ha? Upo ka intro. You know? Yo, what's up? May buntag yung tanan diha mga katambay, no? Another day, another life, another blessing na sa tanan karon kay January 4, no? Adlaw nga January, February February 4 nito, adlaw nga Sabado. So karon kay mga tumiog simala. Ready na sa drive sikat, guys, oh. Maguban mi nila pare Ryan. Ya, among ubang kauban na ito nagpaabot sa mga, no? Among sabot kay alas 4. Kayon karon kay alas 4 pa man, pero wala pa, lapas na. Gamay. Pero alas 4 gyapon. Pero adto na mi guys kay nagpaabot na dagdag kuan na sila. Naluya na paabot dito, gilambok karon. So mga adto na mi, biyahe na mi. Ya. Bato man na sa mong lakaw ron. Ay aghan mig aduan nga agianan. Atake pre Beton. sa kalsada. So adto na mi guys. Balik ka, go! Balik ka go. Ina ba dong chihuahua oy? Asa lagi kanong? Tanong sudan. Ano na, okay na kayo? Manamig tanaw dito. Manamig tanaw dito. Damit ka na? Sugod mo na si ate, no? Ngayon sabaw ba? Sabaw mong gusto. Vlog eh. Ow! Wow! Nalikuan guys, oh, Asturias. Magkaroon may magkaon. Langgam ba? Langgam? Langgam may aeroplano na. So, balik na po na. Balik na po ng biyahe. Nga! Biyahe na balik guys. Kay manamig pamahaw. What's up mga kwan? Paduang may gubat ron guys. Ang tabi kwan. Mga MP dito. Ang mga siwan dito. Laos dito. Asig binuang niya. Ito namin guys. So, na namin dito guys. Upo sa TCH pre, no? Sa Central Highway. Nasi Parirayan rin. Nagkuhan na siya. Tao siya ang GoPro. Tanawan na niya yung vlog. So, sagka na meron toto. Di ko man nag-sit up sa yung camera dito. So, tanaw mo dira kay para magdungan taga-sagka. Gusto mo eh. Magdungan taga-abot dito.
Tenang ko, unsa na go? Unsa na ilang baligya diha? Baligya ano sa tanom? Strawberry. Strawberry ba sure? Strawberry lagi. Ya, strawberry na ya. Kau boleh ang farm ni Gandoy. Ya. Ya, strawberry ya ya. Bili lagi. Naron boy. Bili uling ko ano. Ya. Ora mabungo bro. Yan ay TBS NCB City. Marami dali karon sa kuan guys. Asa ni pre? Live na. Dili. Asa ni pre? Supo sa Nami Aloya sa Galleria. Late. Luyo sa Robinson Galleria no. Late at bangus bate. Nagpagasolina mi dire kay. Dede. Igo solinahan na motor. Nara dito sa kle. Silinas mga immortal. Oh, ano na ba bumbalabab dire no? Bumbalabab. Sa pagasolina di guys, ikaw man pagasolina dire. Adto may lahos na may padunggan ka no? Jalit-jalit kami. Jalit-jalit. Asa pa daw si bunga na lahos ka o mo. Uno, guro ta. Depende sa tapdan o kano to ha. Abot na yung alas 12 sa Karkar. Mga on me. Og maabot mi alas 12. O di mi abot alas 12 sa karkar. O kasta mi abot alas 12. Ayaw ka. So, wow siya guys. Amin ako dito ba dito. Naon na gawin? Gasolina sa mi dire, ikaw man. Tagas 12 to go. Marang minana. Basin. Kasi lang. Ikaw man ang kasi. Ayaw. Motor na mes balik siga. Makoy buwag. So, Okay, sweeper pay guys. ang pangami siya motor. So, ikaw man ang pagkasulina dire, biyahe mi balik. Ari kag syudad guys. Listo di kayo magpagkasulina. Happy tayo medya oras dire. Tanawa gina. Happy tayo medya oras karon pa min-entertain no. Listo di kayo magpagkasulina dire guys. Walang ha? Okay ra. Okay ra kaya nagasolinahan na ta. Sura bisa magkasulina dire ko no? Bisa ro magkasulina dire no? So yun siya guys. Gani gini pirmi ikaw? Tamo to karon sa. Go kay nice service kay service. Oh, lagi na magpatrapo ka motor no. Wala yung trapo ka, pero na bayad. Ayaw oy. Sila ko mag-gas oy. Ako trapo ba, pero may bayad. Mana gasolina guys. Larga nami. Duta si Rodrigo oy. Nago. Si Rodrigo. Refreshing you know. Go. Go. Si Rodrigo, murang nig hotel go. Murang hotel lang si Aray. Pati ka gasolina Shell. Grabe, only in Shell. Unsa na kang kuan go? Kanang sagana? Mut? Corals go? Corals ba? Corals. Shell man. Ah, buwang. Yabag. Yung siya. Ang gira siya rito? Ano naman? Bersala. Pwede ka matawag lagi? Nahin mo to ano? Lagi ako bersala. Bersala. Kamata. Iyo kayo. Di ba tabi ka? Malibang mo. Dua deh. Go. No. Di pa may larga guys eh. Pawai sa dire guys. Namin diri sa kuan guys, Naga. So paabot na ilang gauchok ko yun kay kuan. Nabian sila no nya. Lingkod dun. Koy ko sa diri kay murag sakit kay lumot, pre. Sakit kay lumot. Murag kagi toy ba? Ilalim ni bisyo kasi. Ilalim gid kapoy kayo. No, pero kira na siya. Importante nga safe ta nya. Mabot na sa tong destinasyon no. Mabot kita si Malane. Mabot kita dito pre. Kupate. Abot sa pagdagat. Doon na maabot kita dito. So, pabot-abot ito sila ano niya, ikaw man, abot nila. Kaya itagbalik ko ito, padung si Mala. Ano siya ko?
Agaw, flat? Tumungan ni noon. Naay, may hangin. May hangin. Come na go. Naisilan Ryan? Ha? Naisilan Ryan. Pats. Pero po sila yung hangin ni bro. Na may bomba Ryan. Kumplito mo na agad. May di mekaniko. May data yung mekaniko. First aid kit ba? Dako gaw ang gatong to suntok daw. Blood lang. Gamay ka pero padakon mo kaya na to gaw. Asa to gaw? Kung ba yan? Wala aw ang katong tungok. Try. Unsa na gaw? Pila ko ba sa kuan na gaw? Kumig bukog. Ngipon. Parang Oh, bro, bukog bukog. ay. Haihit pa oy. Kaya ta to. Kuan ba break ikaw? Di. Ricky mo? Break ikaw layo gaw. Ay, may asa ka. Atas gamay gaw. Buhay sa gaw na. Gi. May pa gaw. Gi. Yawa ding. Kuan eh. Ryan Works nih, Ryan Works. Dili na dako gaw. Kasama ka na putol na. Ha? Putol na kunting. So ginino. Berapa na Sud na. Dako yaw oy. Yawa kompleto na eh. Ryan Works na gaw. Sakto rin yun yung urong puta gaw. Mari bukat imong bag mahala ka. Gaw. Maburo tag mabukto tag dinha oy. Nginom na mo. Boy Scout. Idol. Namin karkar guys. Pwede sa mikajot kay sakit na pong lubot. Paabot mi sa mong kauban no. Nagdukan mi kadto padung kay padung na may mga aon hapin alas 12. Saan na karkar pre? Ano yung resipyo nila pre? Ano yung resipyo nila pre? Ha? Kana? Resipyo sa karkar guys. Saan may selfie? Lechon. Oh. Gamay ba sa kwaro? Gi, ako bala. Ako kawawa. Ala. Ano ni? Ano sige man katawa. Ano man? Pinauna na ang di maayo ba? Ano man? Ha? Patapitan na yung buka rin. Likoy. Baligyan ang buka. Panglaki ba? Bahala di ko pa dil. Dili ko pa to pe. Baligyan ang buka. De. Ayaw te. Alam mo pag-away ito eh. Mag-away na lagi nito eh. Mag-away mo. Ikaw ba? Yung sila nadali yun. Mag-away na sila atin nun. Na? Kato na lang ako. Umisa ako. Ikaw, katanang ka. Ha? Ano? Nakasuya na kita niya gilogan. Oh, ini sini ka. Aman si kanang Tuloy ka. Karon ba juga? Nakaingkit sa kilo. Nakasuya. Nakaingkit sa kilo. Nay ko kusog gaw. Nay. Karon ba kasuya gilogan ni guys. Joke lang dati. Niya lang kayo Mag brainstorming sa mi. Nakapalit na kita ni guys. So, kay paano ganihan kay maglibo guys, maluy kag panagang magay. Rumig nas SM oy. Ini mura gihungit ta si mo hapit ang panit eh. Maluy kag panagang guys. Karon kasuya gilogan mi. Ano yan sa cellphone sa SM gaw? Oh, mo dito. Oh, sir kanisir ka. Okay, tayo sa atihan. Lobo sir. Nahinay lang Lobo naman. Oh, nga na mi pa dong guys. Tara sir. Namin diri si Mala guys. Huwag naman sa magpanagot. Kung ka maayo guys.
Nag-uwan no. Uwan, basa. Oo. Pahuway sa midiri nag-uwan. Nagod mangga. Uy. Pahuway sa midiri guys. Paabot yung muna ng uwan. Guys, puno na uwan guys. Muli na mi. Muli no. Laos sa tabi. Laos ka doon? Laos na mi ani. Ya, padung na mo muli. Ito na mi. Babay na. Babay na pre. Yan. Naog diha pre. Muli na ta. Naog ba muli na ta? Ako po drop bro. Aduh, din ay. Sila pre? 700. Resto mo pre? Bro na may uli guys. So, inom sa may tubig ka kay kuha kayo nya, laban mo nya. Silong-silong sa gamay kay murag taligsik na pud. So, siguro no, gamay na ako video no kay kuan puno na akong storage nya. Siguro mag-video-video na tag mga kuan ato pa daw mga view nya. Ikaw man adol na magkita balik sa Bugo guys. Meron na pud pre. Meron na pud. Iya. Ay, pala yapin yung vlog. Okay na mga picture pre. Batay kayo pre. May mag-delete ni pre kasi upload. Bye, naga bodo. Nan panit pre. Una magaw. Nama ni kau. Yan dari Padang Bugo bro. Yan na Padang Bugo. Touchdown. Touchdown pre. Selamat ya pre. Bag mo pre. Selamat ya pre. Camping pre. Pahin na lang pre. Takbo pogi. Are pre. Pre. Ah, sulo na pod. Are ko pre. So, mau siya guys, buntag na. So, good morning sa tanan diha. Happy Sunday. Lay. Vlog ko. So, gabi ino pagulin ako kay pag-abot ako diri sa balay, paghatan ako sa mama sa utang pasalubong ipadto sa karkar. Wala na, napistock na ako diri sa duyan kay kapoy sa biyahe no. So, gahapon dai nagbuwag-buwag man tungod sa traffic ug sa uwan. Pero importante nga safe ra mi tanan nga nakauli no, nauli mi sa mga tag sa kabalay nga wala na hitabo sa mga no. So, thank you kayo. Yeah, thank you kaya na Lord. So, amen. Amen tadi no. So, mo to siya. Ato siya to puso ro. So, naot ko nga nalingaw no nya. Mainta maka balik mi rides pohon ang kauban. So, first ride to na mo sa akong barkada no. Ato mig Sibunga. So, naot ko nga nalingaw mo no. Naot ko nga magkita pa tayo balik. So, ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, subscribe. So, ito sa sunod higayon. Kita tayo balik ay mo kapulan sa pagsubaybay. So, Janoy TV, Janoy out. See you.